Unsay naong niya? Laba. Unsay naong nako naman gito kaya daan mo sa kuha, unsay gipakita sa imo. Yung na. O ba no, buslot man ako kamot. Wala na buslot niya. Wala na. Masa na nakita na mo hayag lang o Papa Jesus yun? Naagi siya. Papa Jesus yun mo nakita. Sulaw no. Ah. Sulaw nga dili sulaw para sa nga sa mata. Ah. Wala na siguro. Sulaw yun. Moto ganiha nga isog ay siya ay katong ganiha dili makukamban. Di sa kamata. Ito. Sa kamata. Mo dili ko kapugong. Ganag yung mag-istorya siya. Na naman sa iya. Espiritual. Kanang parehan niya. Istorya siya. Ako. Ang mga paritsin. Anak ko. Budak. Pasal dahil. Daw sa lamang kalko. Ang kalpas. Ano nga di ka? Para na. Sa Ginoo. Kung magilakay sa tigan. Dami pinasukas ka rin. God bless. Kita na mo Papa Jesus ano usab siya, usab. Usab yang no. Nakita niyo? Kita na ko yun. Isa yung forma. Isa yung itsura. Murag Ginoo sa. Murag Ginoo sa. Murag Ginoo sa. Ah, nakita ka? Si Papa Jesus. Uban din sa ginagan gipas. Malaan ang takat. Malaan gid ka basig tuloyan ka sa Ginoo. Karakaw karang. Ah, sige. Basin pa dagan. Pangayuwa lang sige no. Pangayuwa lang. Pakita mo ka. Sa inyo. Kabalik mo. Ang bata mo na. Dalaga ba pila? Ayaw mo palabi sa cellphone ha? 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 Ayaw palabad sa ulo. Wala kayo sila namakit ko no. Search on YouTube. Namak kay wifi dito. Ano wala. Okay. Ansay mong nakita, Brad? Ansay mong nakita? Saya ha? Ha? Ay, nakita ni mo? Ansay itsura? Juan kining sakop kining si Jesus ba Ay, hala, swerte siya gipakita. Siya gipakita po. Katong pag-birthday ni Ma'am, di ba, nag-Bible na. Tapos tong nagwali ng sample dali, pagkaungan isa to kay amahan naman naman to. Tapos ito ko sa gawas, dito ko kapong ko. Tingala ko nga pag ano ni Uncle na dali, pag ganito niya dali, minakita ko nga nagsiga siya ba. Ang iya nga ba yun, nagsiga nga nang daw, iya ko ka-divine, naghati ba. Sanag dali, sanag ko dali. Tapos sabi ko, nag-vlog si Kuya nga Kuya rin ni Boy, gabi ko kamera lang ba nga nagsiga. Pero hindi ko siya kuha ng kamera kay gabi ang pati nga siga. Do alam ko, hindi ko siya kuha ng sugat lang, reflex ang sugat. Dahil git kay natungag kitang kasiga niya. Tapos sa tingala lang ko, ginanaw ko diri, abi ko may picture. Tapos ginili ko dira sa bintana, wala man ta. Tapos sama lang to, nakita ko lang, nagsiga ang kanyang phone. Iyang kayo.